Sa unang pagbasa giistorya diri nga dunay medyo kabos nga tao nga naay gamayng luna nga iyang gihimong parasan duol sa palasyo sa buangon nga hari si Akab. Nya mas buangon pa gyud ang iyang asawa si Jezabel. Buot ang konon sa hari pero iyang ilisan. Tinarong ba atong iya ilisan o kaha iyang paliton. Pero tungod lagi sa sentimental value o sa kultura nila nga kabilin to sa iyang ginikanan, nga sinabot nagtuo sa Ginoo nga niingon ang Ginoo nga ayaw ni ibaligya ang mga sinunod nimo sa imong katigulangan kay mao man ay ila ditong pagtuo. Hantod karon naa pa manggani ng pagtuoha nga ayaw yung ibaligya ang sinunod nimo nga kabtangan kay masuko tong katigulangan. Nakakuan mo ana? Na klaro ana inyo mga naong hapon. Onya di man musugot naguol og nasuko si Akab. Ang gibuhat ni Jezabel gigamit niya ang gahom sa hari. O kung sa may gahom sa hari, pasanginlan o dautan nga pasangil sinabot diha sa publiko aron mahukman nga patyon, batuon o patyon. Nigamit ra sila mga bugoy, duha ra kabuk bugoy kay duha ra may kinahanglan nga musaksi batok sa usa ka tawo. Ug tuod man napatay gyud si Nabot. Nya pagkamatay na ingon dayo Jezabel, ato kuhaan natong parasan, patay na mas Nabot. Kamo pa'y naas lugar ni Nabot unsa man inyong ibaligya or magpakamatay mo. Kung kamo pa ba tuas lugar ni Nabot unsa man inyong ibaligya to o pakamatyan? Tubag. Mga naong og kwarta eh. Siya, sus, ibaligya pa dito. Ano gusto maghasul-hasul ta? Ang tinuod yun, ang gusto ni Kristo kay kani Old Testament man eh. Pag-abot na ni Kristo, tinuod yun. Matod pa ni Kristo, ayaw gyud supak sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Mao nang niingon siya, ayaw na tong old standard nga mata, bayrag mata, ngipon, bayrag ngipon. Di na mao. Unsa naman? Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mao na gustong Kristo ha. Kung dunay mukihan nimo kay ilogon imong kamisin, ayaw na pakiglalis, ihatag ang tanan, apil na ng kamisa dentro. Kung dunay mo pugos nimo kanang gitawag og forced labor, papasanon kas iyang karga og 1 ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Unsa man ning sulti ni Hesus dinhi, makiangayon, makatarunganon o dili? Ngilingay mong tupadin na muuyon ka ni Kristo. Okay. Lingi ba? Dili muuyon ani ang nagpropose sa divorce bill. Ngano man ngigagod, injustisya na. Pero ngano ka nga mao man gisugo ni Kristo nga unta ni claim man gid siya, I am a just God. Just God. Ni anhi ko kay akong ipatunhay ang hustisya sa kalibutan. Nya hustisya din yang gitudlo. Sa inyong paminaw, hustisya o inhustisya? Sama mo, nangamatay na mo diya. Ay, maora ba ni hinungdan nga dili kita ganahan mo sunod sa Ginoo
totally. Ang ato yung isultis Ginoo no, depende. Mao na patay kita diha kung depende na ang atong hisgutan. Kinsa dinhing asawaha o bana nga mosugot lag sigihag tamparos, taas ang kamot. Wa man. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot lang nga ilugon ang inyong mga kabtangan sa inyong mga silingan, taas ang kamot. Wa gyapon. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot nga sigihan kag patrabaho way sweldo, ta sa kamot. Wa gyapon. Si San Roque ni sugot ang San Roque. St. Francis of Assisi sugot. Mother Teresa of Calcutta ni sugot. Practically ang tanang mga santos ni sugot. Apil na ni San Vicente Ferrer ni sugot ani. Ug si Jesus mismo misugot. Si Mama Mary misugot. Kinsa may inyong sundon? Kini si Jesus o Mama Mary o mga santos o ang demonyo? Kinsa inyong sundon? Sige. Karon, pilian na ni karon. Kinsay mo sunod ni Mama Mary o ni Jesus? Tas ang kamot. Ang di mo pataas, kasunod sa demonyo. Okay. Ganahan kita mo sunod. Kinsay mo sugot nga ilugon ang tanan ninyong kabtangan. Oh, wa. Si Mama Mary, sus. Giilugan dili lang sa iyang kabtangan, hasta iyang anak gipugos og kuha gikaniya og gipugos pagpatay, pinaagis paglansang sa cross ni sugot ra gyud Mama Mary. Sugot ra gyud siya. Si Jesus gibudhian sa iyang pinangga nga sulugo kauban si Judas, accuse pa siyang maayos mga tao nga iyang gitabangan, gipakaon niya to, multiplication of bread, iya pag itong giayo kasagaran, mga masakiton, mga giyawaan, mga bakol, mga buta, kusog na kayong moingon, ilansang siya sa cross, sugot ra sa Jesus, wag yun masuko Jesus, o moingon nga, kamo mga animala mo, mailang mo muduol nako nga, paayo mo nako, pakilatan ta mo mga buanga mo, iya ra jong sugot. Ngano man nga kusog man kaitang Moisés atong kamot inig-ingon mosunod ba mo ni Jesus ug ni Mama Mary. Nya ngano man di man ta mosugot kun ato nang puy-an ang kinabuhi nga gitudlo ni Jesus ug ni Mama Mary nga atong puy-an, ngano man. Ngano man? Ha? Tungod kay giyawaan ta. Giyawaan. The love of money is the root of all evils. Nahigugma naman tas kwarta, nahigugma naman tas atong kabtangan, nahigugma pud ta aning atong lawas nga lumalabay. Mao nang giyawaan nata. Ug ang yawa kusog kay siya karon panahona aron tintalon ta nga ang Ginoo pugso nato nga mo-adjust sa iyang standard. Di ra ba gini mausab ang standard sa Ginoo mga igsoon. Matod pa niya, matapos ang langit og yuta, pero ang akong mga pulong, ang ako mga balaod, matuman gayod hangtod sa katapusan nga kudlit niini. Ayaw kumpiyansa. Nilingay mong tupad. Ina usbo ni nato atong standard. Ina usbo nato atong standard. Oh, kamo gani din papaliton lang ganig slot, pila ra gid ng 500, pila ra gid ng 1,000, di gyud ka let go. Di gyud galisod gyud.
sus ang akong ipalit og bugas, sus ang akong ipalit og pagkaon, sus unsaon na lang akong anak pa eskwelahon ko na ipalit ra ba kuning requirements nya ipalit lang nato anang slot nga gisig baligya padersiano. Pila ra gyud ng SBF dag. Kining atong SBF dag para sa atong kumbento, wala pa ko'y update karon, 500 pesos ni siya. Naataroy mga 35,000 ka slots nga wala pa nahalin. Igbabayad na nato sa atong contractors. 500 pesos. Ang ato dinhing parishioner sa territorial naas mga 10 10,000 ang manimbahay gyud. Nya sa online ato parishioner mga 193,000. Og mopalit nagtagsa ka slot nga 500 pesos. Unsa may dangatan? 35,000 ragod ang atong ibaligya. Unyang mopalit na tanan og slot 500 pesos karong si manaha. Unsay dangatan sa atong gidamgo nga project. Human naman na naman atong project, bayran na naman lang na. Unsay dangatan sa mga contractors nato. Porting lipaya kay mabayran man nato fully gid sila, di na sila maghuwat-huwat. Hibaw ko ang ilang mga dughan karon gasigig ingon nga kanusa ka mahurot og kahalin ang slot, unsaon na lang ning atong na spend nga mga materialis nga wa tay bayad. Naka-feel mo mga igsoon? Naka-feel mo ana? Purti nilang paningkamot diha, overtime pag yun. Mo nang nablisingan gina nato atong kumbento. Wata mo pa konsensya ha. Pero ang ako ba kana dili gina nato kaaway. Di na nato kaaway. Kauban gina nato, nagsakripisyo gina para sa simbahan. Nakapahimos na ta diha. Sige ta gamit natong social hall, kagamit pa ta didto nas babaw atong kumbento. Kana sa mga yuta atong gipamalit dinhi. Ato na sanang napayuban diha bayrononon pa. Pero nakapahimos na ta, nagamit na ta. Simple ra kayo. Palit lag 500. Let go of your 500 this week. Simple kayo, no? Pero galisod ta. Unsa nakagmuingon si Kristo na ay muilog sa imong butang, ayaw nagbawia, tamparoson ka, patamparos las pikas. Kung galisod ta aning paghatag lang ganing 500 for a noble cause, how much more for a damaging cause? No. Pero maobya na standards Ginoo. Ningon siya, my way is not your way. Ayaw dihag panghambog nga I did it my way. I have my own way. Ang Ginoo mo'y makaingon, follow my way. Because my way is permanent while your way is not permanent. Karon, maunay imong way, igsunod, usbo na nimo. Pero ang Ginoo di gyud mag-usab-usab. Never siyang mag-usab-usab. Muna makapasod ra gyud natog langit kung musubay ta sa iyang gipasubay. Unsa may makapawagtang natos passing kung musupak na ta. Kinsa may nagsupak-supak ang yawa. Akong giingon giyawaan na ta. Maunang dali kay natong supakon ang mga butang nga gitudlo sa Ginoo. Unsaon man pag-exercise sa yawa nga ni anaro nato. Ngilinga imong tupad ina makigkuyog jud ka sa yawa. Imo ginang kuyugan ang yawa. Na ato mga lectors karon, salmista, mag-outing ni sila kay magkuan kuno sila sa to inyong buhata. Basta mag-pilgrimage sila. Pilgrimage unya agadadag yawa. Lisod kay na. Nya sige pakagbasa sa pulong sa Ginoo nya ang pulong des yawa imong sundon. Di ba? Hilas-hilas lang ta ba? Bayad pagdagko kayo kay mga tugyos Holy Land. Unya, yawanon lang yapon. Di ba?
Himo-himo pag mga pilgrimage, adto sa mga Marian pilgrimage, adto, wa ko maingon nga ngilad na ha, pero puy kahoy, unsay nakapahulilan sa hulilan? Si Kristo. Unsay nahitabo ni Kristo dito? Gilansang sa cross, gisakit. So iniguli ni mo diri gikan kadto sa hulilan, ayaw nagreklamo anang pag-antos, ayaw nagreklamo anang kasakit. Nga unsay nakapahimong simbahan sa atong simbahan? Nganong ni aning santos nga Eucharistia, tungod ni sa pag-antos ni Mama Mary o ni Jesus diha sa kamatayon sa cross. Unya sige tagtambong misa, pangayo grasya, inighuman, di mo antos. Ibaw ko inyong mga mata gatan-aw na nako, ingon mo kaning paria mo antos ba kani? Aw di gid hinon tingali ko kapanghambog, pero moingon jud ko dugay-dugay na jud kong nagantos og baligyag slat ninyo. Sige sa kog antos aning pagpalit og slot. Ako sang gamayng stipend, ako sa nang ipalit og slot. Kada gyud semana mo palit yung kog slot. Ana, labing minus worth 5,000 pesos. Kada gyud semana. Di lang ni nako ingong panghambog, pero kanabang pag-litgo ba? Ang pag-litgo, nindot ba ya? Unsa may nahitabo sa sige na kung pakauaw aning baligya aning slot, nga gitawag na kurog slatter. Father Slaughter. Unsa may nahitabo? Malipayon kay ko, nakatabang tas Kapilinya di Fatima, nindot na kaing Kapilinya di Fatima. 3 million na lay kuwang sa atong palitonon. 3,000 ka-slots na lang ang atong palitonon, pero nindot na kaing Kapilinya di Fatima. Without our slots, di gina mubarog ang Kapilinya di Fatima. Pakpakan na to ang mga slaughters. Di ba? Kadaghan sa nahitabo nga mga nindot dinhi sa atong parokya. Tan-awa ni ang palibot sa atong parokya, purti ng nindota tungod gyapon ni sa atong mga slat-slat. Pakpak gyapon. Pero kamong wa na mo palit og slat. Basig mag-anam nagkabati ang inyong kinabuhi. Basig mag-anam na sa kangilad ang inyong mga batasan. Kay ang tanan nga namalit og slots para sa simbahan, pulos gyud malipayon. Ang ilasang pamilya nahimong malipayon, nangausab ang tanan sa ilang kinabuhi gikan sa bati ngadtos nindot, og ang nindot nahimong labing nindot. Mao nay nahitabo ang ato sang mga simbahanan og ang ato dinhing simbahan. Nakahimo ta ni mga balay, 89 ka balay ang atong nahimo, na ay naghilak-hilak dinhing ni anhi pader, nasipyat lang yun mi nga wa mahimo ang among balay. Palihog in taon pader kay perti na ginamong lisura, gidemolis pa gyud mi didto sa among gipuy ang balay, karon ni ana lang mi aning payag nga giatupan og buli. Pero apil ta to sa atong kuan sa una, mo na akong gi-instructan si William ato ning trabahoon, sumahimo gid ning 90 ka balay ang atong mahimo. Ato na lang gining himuon kay apil man ta to sila sa una, pero doon na lay gamayng technicality. Karon kay na demolish naman gid sila, mao nang ato na lang gyud silang tabangan. Mura mamugwa malipay. Unya kay wa pa nay labot dinis atong nahimo. Ngano man tungod kay dunay daghan nato mi-let go anang ilang gugma sa bahandi sa kalibutan. Unsaon maning bahandi sa kalibutan, ipaambit alang sa tanan. Dili nato tigobon para sa kaugalingon. Dili sama ni Akab katong hari nga buangon og sa iyang asawa nga si Jezabel, nga hasta iyang silingan nga simple in taong kinabuhi. Ang kunon pagyud ang iyang kabtangan niya, patyon pagyud aron lang gyud maangkon, porte na gyung salbahisa, dako na kayo ang iyang gingharian. Ang kunon pagyud niyang gamay kayong luna, maguol pagyud siya di makuha ang gamay kayong luna, patyon pagyud niya ang tag-iya ato. Ingon ana kasalbahis ang yawa, ingon ana kangilad kining gugma natos bahandi. Karon naggubat Russia, Ukraine, Israel, Hamas, China against
nato dinhi sige ng tension tungod lang gid anang kabtangan, tungod lang gid anang teritoryo, tungod lang gid anang yuta o tubig nga dili kitay naghimo. Ang naghimo ang Ginoo, ang naghatag ang Ginoo. Kung wag tangon is Ginoo ang tanan, wa na tay ilugan, muratag mga buang nga niya man untay siging hatag nga Ginoo, di na to ilhon, pero gailog tas iyang hinatag hangtod na lang noon nga mga daot atong kinabuhi. Kamo, tanawan ang inyong mga pamilya karon. Puyra lang ninyong mga buutan. Nganong nangabungkag man na, nganong wa naman mo magtinagdanay sa imong mga igsuon, human namatay inyong ginikanan. Nag-ilog mo anang katigayunan nga gibilin atong nangamatay nga 40 taong pundar ato para sa inyong kaugmaon, pero karon di ay ang inyong kaugmaon isip man nagsuon naguba na. Huy, pamalik mo pag hinatagay mo ay namo pagsigig define anang utlanan ang i-define ninyo. The bond as brothers and sisters. Kana mo i-define, dili ang utlanan, dili ang boundary, kung dili ang atong usaman pagkamanagsuon as community. Dili ang boundary. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ngina murag papaliton gitag slat sa Ginoo. Ato na ning paliton karon. Usa lang kaslat karong si manaha. Di ba? Ayaw na pagsigig butang og limit, kapila ka mo palit. Palit without limit. And enjoy the unlimited graces from God, from a generous and loving God.